presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako maingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa mapusultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ano yan sa minyong alagad sa kangina Devon Morales, asap nila, always say a prayer. Bueno, kay sunan, dito maglangan ang suatang pukartong atagan o pagtagan, no? Pinadahakin ni sa kaasawa. Nga mapatawag lang singan, nuring, o kining atong suatang pukaron, ibuhatan kay duwa sa radyo ni G. Badayos. Kay sunan, aniya ang atong sender, sa kababay, asawa, sa pangan nga, nuring. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga hilabihan ka kuripot kadto sa mga tao. Usa man gud ni siya ka entertainer nga nahimong konsehal ni atong nangagi nga pinili ayo sa barangay. Sila yung duha sa iyang pares ang nakadaog pagkakonsehal, ang dos binugok. Ingon man gud ini ang dagan sa mga panghitagbo. Sugdon ko lang ang tanan ni atong tuig nga nagsingabot ang barangay election. Unsa? Ikaw mo dagan pagka-barangay konsehal? Ah, yes, day. Dili lang kaya ko. Kami duha yun akong pares. Ang dos binugok nga si Anton. Ha? Iamong nimo ang dos binugok nga magpapili pagka-konsehal ining atong baryo? Magkadaog ka taon mo, Jinggoy? Ay, siguro na kayo mo daog bidinoring, oy. Kay mga ilado ko binduha nga mga komedyante din sa tubaryo. Busa siguro na ni day. Pero Jinggoy, uy, Jinggoy. May kwarta di ay ka nga igasto. Kay kana ra ba kunong magpapilig bugnong lugay nun? Kinahanglan ra ba kuno nga mo gasto? Ay, kwarta gustatot gasto. Di ko gasto, oy. Adao, magyapon mo'y pinaagis paglingaw sa katawhan. Kaha? Tiban ka nga makadaog? Makadaog ka nga way kwarta nga mausik, Jinggoy? Unsa? Mauna ba, Jigoy? Bukas tong tanaw, gamay wil. Di lang tamo kumpiyansa. Mauna ka na. Di mo nirakalikayan nga, doon nagi mga tao nga mamaray o pangayo na to. Ngayo ba, mamaray? Naranay mo kung mo gasto ka ba, Anton? Pero ako, yung kumubuhi kwarta, bahala na. Ig-on rin ako mga tao sa akong pagkakomedyante. Tinggoy! Oh, oy, Tinggoy! ni Si Kanura marong niya sa ato, Kanura, eh. Kanura, unsa ato nimo, oy? Ali dire. Tama Tinggoy dahil no, magpasyon kami sa among kuan, sityo karong gabi eh. Nora, magpasyo ka, Nora, ha? Magpasyo ka? Magpasyon kami. Yo, tanawa. Magpasyo ko no Kanor. Tanawa, ha? Nakita din mo ba yan, Ton, ha? Magpasyo sila, Kanura sila, ha? Klaro na kayong makakuha tagputos dito silang sityo. kaming duha, way bayad? Ang dancer ug ang balancer mao'y bayran. Total mo lang, sir, bita mo pagkakonsihal. Hangyok na mi ba? Unsa man? Okay ra lang ayo. Basta, utangin mo na mo, ha? Sigurado, oy,
sigurado na lang, sure, as in. Kung ikaw, bay, Aton, Sugot na lang ta, sugot na lang ta. bay, o ikaw, di ka pabayad, pero ako, magpabayad ko sa lugar sa ako, ha? Jigoy, ano lang pagpabayad? Uy, isipon na lang ko dato. Good nga sagol pangampanya ng imo. Mauron, doon, kami tanan dito sa mong sityo ba, mubutar man gyud ninyo. Ay, hatagi lang taon ko ninyo. Bisag sago lang pahinungod ba, pamliti ba? Ayaw niya tagi sa Anton. Ako lang pahinung din yung gamay, bay kanur. Kanura di ay. Lingaw, sa mong tanan sa mong show, bay. Aw, day, ha? Ipaniguro ko na, day kanura. Tungod lagi kay nagkinahanglan man og duha ka komedyante sila si Kanora, misanong na lang si Kanor nga ilang bayran ang akong bana. Unya, Sulti ka lagi, bay. Ano man? Ano man, ha? Ang tukod mo may balay. Nindot kayo mong balay kayo, marmol nga to. Oh, surti di ay. Malas, eh. Oh, ano na balas man? Bagyo man, pagbagyo, hurok, hayo-huyop ito. Hangin, wa na atop mo bay. Di balas di ay. Oh, ano? Tawa na ba tao ba yawa? Kita mo? Lingaw kay mga... Nga anong surti man, ha? Swerte gapon kay paglupa na dito sa dagat tugdon, kami usak pamilya na daman ni gilamoy mi sa iyo, dito mo sa iyo, save me. Oh, balas di ay. Swerte, oy. Ano man? Anong surti man? Idagsa ang iyo, pagdagsa, ipunit mi dito ng tiban sa barangay, idami dito, itagaan mi kwartang makaon. Basta surti, ano? Malas, oy. Oh, ano di balas man? Malas kay wala magud mi kaulis amo, wa man di kaplite, igor mi pagkaon. Astang balasa. Swerte, oy. Anong surti naman May sa... balay sa luyong, ipapuyo kami. Ha? Surti di kayo? Malas, oy. Ano na di balas sa watsad? Sunog ang bayag ipapuyan no itiba na mo. Kisa magtiban ba? Bana bang Delpina? Kisa Dilpina? Anak kong Juan? Huwan ba? Bana bang Ason? Ason? Silingan kong Silinyo? Kisa Silinyo? Bana bang Porto? Burto? Inahan kong Victor? Dito ba umana na eh? Mangundang ka! perti kang lingawa sa mga taga-sityo Dikyam sa show sa Dos Binugok. Unya sa dihang naglakaw na may paulis amo, malipayon kang akong bana nga si Chikoy. Kay isirong may gibayaran ni Kanor, ang iyang pares waman. Yayo ni mo ba? Yahay. Ikaw man kakwarto ako, wa man gyud. Oh, naunsa mo ka muna akong giingon mo pabayad yun, ha? Di lalima. Mulingaw to sa mga tao. Kapoy kiniguman. Kunya, watay mahimo? Di yun inugom sugotan na. Dong Chigoy, Oh, hatagin na lang may si kuan imong kauban. ha? Bisag magtunga na lang gud mo anang gihatag ni Kanora gud. Uy, baya! Ni mo tao no ring! Di yun ko musugot, ha? Di ko musugot na hatagan is si Anton ako. Bahala na. Dili no ring. Kasakit. Agi sa pin. Ano na kung kurtaho, oy? Kay bisugot ba siya, di siya pabayad? Ikaw ba no ring ba? Ikaw ba yung mamugos, oy? Oh, okay ra ko, okay ra ko. Ako masanin. Gaingon, ako sa tung gusto nga, di ko magbabayad. Ang importante, nga makadaog lang ko sa umabot ng eleksyon. Dancer o dramaturgo, singer o mo, sikero, balancer o panditero, komedyante, sirkero, drama mapuntrabaho, konserto estasyon, showbiz nindot kaayo. Usa? Oo dong. Naay nangita nimo silong ay may tuyo kuno siya nimo. Murag kauban man atong Kanora magkasayngan anak gilim tingali. Mau ba? O sabi toyo, basig may kwarta. Happy travel election. Inangawa ko. Ay, ako ra tong giingnan nga ni akas taas ila ikig mamakak ko kanaugan na lang dito. Di ba nga ako, rabado rin ba? Dili ra ba yung taon ko muhatag ra taon bisag pilay pa kayo o di ko muhatag oy, bahala na. Sa ato pa, okay na rin nimo nga di ka makadaog pagkakonsihal. Kay di man ka muhatag. Gusto ko mo daog ko, pero di ko muhatag. Ay, kapuya ni mo lakaw na oy. Kanaugan to dito. Kay kung di ka muhatag, aw ayaw ko. Na sige na, kanaugan dito silong. Unsa bay Guillermo? Magpasyo di mong si Wing dito sa ilang sityo? Isa wing bay. Kitawa bay. Isa wing bay. Imo asawa.
patay na uwing, bay, binua mo na yun. Oo, bay, bitaw, bay, gano'n, bay. Okay, bay. Okay kayo. Okay. Abi na ko, unsay mo tuyo na ko na, abi na ko. Abi ni mo, hugwan, may anhiko kay mga yo. Kuan, wa sa kung kuno na bayoy. Tukan man ka. Magpasyo, mi bay. Mora gyapon, bay. Kami rin mukuha og dancer og kanang balancer ba. Okay, Basta okay, ba kami rin po mukuha. Okay kayo ba mo, why problema? Ikaw na guna, di ko makabaliba di mo. Tawa dai. Salamat bay ha. Oh, kanang muangyo ko ron nimo bay ha. Dili nimo bayad nimo bay ha. Ako lang ipareha ni Anton nga libre lang ba? Ay, di naman mo. May regyo ko ninyo sa gamay lang. Basta kay, di mo mahay. Lingaw mo sa mga tao siya na mo. Bay, pahangyo o lang sa ko baby. Dato bitaw ka pagkakonsihal. Ay lang papabayad dong. Uy, sabi pa nga pa niya na lang gud ang imo. Good, hapit na ba yung eleksyon? Hello, ko dito, Rick. Hello, ra. Sagpat, ramang tao kang kay labot sa istorya. Oh, Basta magpabayad ko. Pabayad ko, may ganil mo. Bahala sa Anton, o di na ninyo bayaran. tungod lagi kay nagkinahanglan og duha ka komedyante sila sa Guillermo, nasugot lang gihapon ni nga bayaran siya. Unya, Dagang salamat kaninyo tanan. Sa dita mo ihatag sa pagbalik sa atong MC, manugto ko sa inyong kasing-kasing nga unta, karong umaabot nga pinilihay. Ayaw ka mo kalimot, Jigoy Santa Ana, ha? Pagkakusyal, Jigoy Santa Ana. Sige, salamat kayo. Salamat kayo ninyo. Jigoy Santa Cruz. Ay, Santa Cruz. Santa Ana, ha? Si Jigoy na di. Hasta sa taon ko eh. Kutarin sa taon ko ninyo. Anthony, kutarin sa taon ko ninyo pagkakonsihal. Ayaw kalimot ha. Anthony! tuod man sa pag-abot sa adlaw sa pinili ay sila yung duha ni Chikoy ug Anton ang nakadaog pagkakonsihal. Apan unsa man pagkahitabo nga inay ang akong bana ang muhatag og pabor sa mga tao, sino man hinuon ang mangayo sa mga tao kung doon na sige kinahanglan? Unsa? Mao na day. Karon sunod adlaw, magsugod ako pangadji dinis pista sa atong sitio. Manungkupos mga tao, mangulikta ko kwarta para sa kalingawan. Ay naunsa naman gutaong ka Chikoy? Ang imong sweldo ang kuhain ay para igastos mga Ay, kalingawan. buya, konsihal ko. Unya ako'y mo gasto, di ko mo gasto. Tara, kuyog ta. Tay paasa na ta. Kuyog tang panungko sa mga tao para mangayot ang kwarta para sa kalingawan. Chikoy! Asan yung konsyal di Goyoy? Kutsihal ka o niya, magpabayad ka sa kukiningon nyo, kiningawan. Pila. Ikaw na ang gusto ng good gasto kutsihal ko. Pila sa libong kanot. Konsihal ko. Unya ako'y paggastohon ninyo. Hatag mo bisang gamay. Mudawat ako bisang pilay ninyong ihatag na ko. Kung dili ka mo hatag dong kanot, okay ra uy. Leader baya ka sa grupo nila ni Jigoy panahon sa eleksyon. Muhatag na si kanot na inuring. Muhatag na. Doon namin yun sa ikwartas kanot. Bisan gamay lang kanot. Hatag. Sige. De 50 pesos, konsihal. Sige. Salamat. Igasto ko ni. Hoy, igasto ko ni. Katihik ni mo eh. Kung si Halbian ni ngayon ni mo, skwintar mga hatag tao ni mo eh. Ay, ganong mahuwa man ko. Ikaw ang angay mahuwa kay konsihal ka. Ikaw pa'y konsihal. Ikaw pa'y mangayo sa mga tao. Uy, kapag ka konsihal na. Oh, ingko! That time check was brought to you by Sangobian Iron Plus. Most prescribed for iron deficiency anemia. Ferrous gluconate plus vitamins and minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. This time check is brought to you by Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Neozep, mabilis, magaling. One day, isang araw, ay so napansin ko, toothpaste na
Good, dili tanang dunay max. Ay, na pagsulti. Ay, pagsulti, anay ko. Konsihal ba ako? Honorable ko. Oy, basi kuwang pa na, ipunan ko man akong sagatos na kuwang pa na, di apay, 500 bayad ay. Ipuno ni diha. Salamat kay ko. Uli na, Jigoy. Pagkaugo ko man, uli na. Ay, sige. Ari na ba, Ari? Pangayas mo! Ay, ako'y nauho ni mo, Jigoy. Ikaw ang konsihal, o niya, ikaw ang magsigpangayos mga tao. Ako'y nauho ni mong mga binuhatan mo eh. Sos, di mo. Wa mga di ko mauwaw nga ako'y kutsihal. Unsa man taon kay? Tara. Ato ta silang kanor, ha? Ay, magpa-sponsor sa tanin sa stage drama. Lalaw imo! Di na ko mukuyag ni mo. Pagsulo dito, Jigoy. Wala pa din si Kanor, oy. Doon ay gilakaw. So may ato ni mo, Jigoy? Oy! Magtahay pag jigoy na ko, kutsihal man ko. Busa, kutsihal itawag na ko. Unya lagi. Si ato ni mo, ni amang ka. Kamangayo ka kwarta. Katangkan yung kada, Malta. Bright na gini mo, Malta, eh. Honor ka pag klase niyo sa unay estudyante ka, no? Oo, honor ko. Honor. Klaro na kay ka, oy. Tanang tao din sa itong barangay, nasayod ako sa imong pagkakayuan. Ay, kuhan, kining, kuhan lagi, Malta. Magpa-sponsor unta minimo. Nga kamo niyo ha si Kanor lagi, og stage drama. Kapag ka ni mo daw, no? Ah, Konsihal ka, nga mo ay nagpiesta karon din sa inyo. Oh. Unya maghasol kag tao. Oh. Oy, layas, oy! Oy. Ato pangayo, ato paghasol dito sa layo. Ayaw din mo, layas! May pauli si Chigoy nga way nahimo siyang tuyo sa magtiayon. Apan wagid mo tagam si Chigoy. Kada doon na siya problema, magsigig pangayos mga tao, hangtod na ang mga tao na ang mulikay niya. Mao na Saan day. sa? Di ginahinay, mga ginahinay na ko pangampanya sa mga tao kay hapit na bang pinili ay balik. Gidagaw ka, Jigoy? Papatay klaro, oy. Kung madayon mag-eleksyon, o mga panya ka, o ma-electioneering ka ng kalaki ni mo. Ako at kining maumag yung tao na gibuhat sa ubang mga kandidato. Kung paidumdum lang ba, inaani, paidumdum dis ato, di ba? Ang buti mo, Jigoy. Ako pa ikaw, no? Di ka na lang mulang sa usab. Kay siguro ka naging mapildi. Kay ang mga tao na maganahin ni mo. Uy, entertainer ko rin. Pwede, oy. Nugok. Daghang mga taong malingaw na ako sa akong pagkakomedyante. Busata na, kuyog ta. Ato ta sityo lang ka. Hapit ang pista ito. Basig magpasyo sila. Di na sila magpasyon ni mo kay magpabayad ka. Ay, tana lang ko nurig. Tana na yun. Di may magpasyonan yung kuti aloy. Mawawa may kwarta. Ay, dili mo gasto din dong bintoy, ha? Bisan ako lay inyong pahinungdan o gamay ra kayo. Di na lang miyoy kay nakikita naman sa sinyo siyo. Ngita lang may klayan oy. Tanay. Si pamukos niya. Ay, mamukos ka manggit. Ay, saman. Di ka mo ulit. Kay biyaan ka dali. Tana dayon ulit na. Huwagid mo ulit si Chikoy. May adto na silang Guillermo kay hapit naman po ang fiesta sa ilaha. Dungan man ang fiesta sa ila sit Pinangka. Apon ako'y nauwo sa gisulti ni Kanor ug sa iyang asawa. Di namin mo pasyonin mo jigoy oy. Unsa? Mangita mi glaen nga among pasyon oy. Kung kami nung kamang ka na makahiyop big barato. Aburato raman ning ako taon Guillermo, oy. Ako raman pahinungdan ninyo. Ay, wanay lami ng inyong show, Jigoy. Ay, balik-balik lang ng inyong joke. Wanay lami ng inyong dos binugok. Ug ayaw na lang pagdahom nga makadaog ka pas umaabot eleksyon. Kay kaming tanan nga taga-barangay, di na mo butar ni mo. Mau ba? Pero tinggo ulas sa kong bana, Mayra. Ang mga tao na milikay niya, makadaog ba ka na siya sunod nga pinili ay sa barangay, nga inay siya'y muhatag sa mga tao, siya naman uoy kanunay mangayo. Biko no be, unsa man ukamo ang pasultihon, nuring.
Sorry kay Ate Pres, kay saon di ka pug nga ni adto ako may suot taon dito sa amo taon. Kinala ko magstoryaon sa naitabo Ate Pres. Sige. Nonya, Bam, good morning, Bam. Sa tanang mga namati na to karon Ate Pres. Good Oh, morning. thank you kayo. Nonya, liwas na ang pista, senyor. So, Valentine's Day na po. Valentine's sa nato paabuton. Ah. Og salamat kayo sa nag-maintain ug nagpalitan karon sa Paniyawan Herbal Capsule. Paniyawan Plus with mangosteen, Paniyawan Herbal Capsule with garlic para sa mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar, manang ayaw si piyata ang pag-inom og Paniyawan Herbal Capsule. Kada adlaw gyud. Katulos sa kadlaw ka moinom og Paniyawan Herbal Capsule. Sa buntag sa di pa ka ngamahaw, moinom ka na ko sa kakapsula sa Paniyawan Herbal Capsule. Masab sa paniudto og sa panihapon. Maghapon, inom ka gyapon og usa ka kapsula sa Paniyawan Herbal Capsule. Ang iyang bana taon Ate Pres na konsihal, mauna may mga ayo sa mga tao. Ibisiyay mo tabang. Kahanggaw na bali? Ibisiyay mo tabang sa mga tao, siyan mo na yung mga ayo mo ato mga sityo kay Musyo. Wala, Kami no. Musyo diha. Unya si Kanor ngayong si Anton ngayong Paris, inusan niya nga. Si Anton, ayaw, si Anton, di man pabayad. Ako, tagail ko niyo, pahinungdi ko ninyo. Di yun mo libre sa mga tao, Ate Yun naman Pres. siya, way kwarta? Nga naman, inana man. Ambot ang ana niya. Siya na yun kung sihal, mauna na yung mga is mga tao. Di pa rin ang bambina nga. Ambot Mga lang. gasto. Best in uniform, Tanang mga eskwelahan, ini graduate na agad Kasi sa mga hatag. daghan nga mga awards. Wa naman ko, tidilin man ko education. Dili na ka Sa mga education, barangay ba? kanod naman ko Ah, mayroon. mauna, gituyo. Nga nila mga tayo. kanod ba? Ikaw Ah? na sa kwanan. Ikaw sa awardan. Gituyo na gawa na kasi education kay mga hatag makita lupigan tayo. Nga naman ko sa peace and order. Ako na nagdaan sa mga tanod. Fish and order. Pero taga mag-order sa mga fish. Munang nauyab na kong sa tanod. Duro Ako sa ba? kakakila. Ang imong gibuhat, kanor. Kanor. Oo. Dili, Dili, si makayo. Kanor, si Kuan, si Jigoy. Jigoy. Ang sinder? Iyang bana ni Iyang bana Noring. ni- Oo. Nuring, dili maayong ihimplo isip public servant ang gibuhat sa imong pana. Serbisyo nga iyang tuyo, pangano siya naman ay mga ayo. No? Bali mo na iya ba? Oo. Yan ang giuso, balihon niya. Dili maayo. Doon ang gani mga, may bawaan kang presidente sa Pilipinas. Nagbaw kang yun. Oo. Dili maayo ang iyang gibuhat no rin. Badungan gani mong bana. Apan, dili naman na mohangtod kay Ate Pres. Dili naman na talibutaran, oy. Oo. Talibutaran. Usan sa mga taga-baryo ningon nga ang ilahang parente na mga giawhag nga dili na sila mubutar. So dili na na siya Kadao. dili na siya kahimo siyang gihimo karon. Di na. Dili na siya ka-practice lang siya mo mga ayo isip Pero, siya. ug ako'y kuan nga mabubuntaron nga mga isa na kumuhatag oy ngano muhatag Tinuod, ko. Ay, iyang may laro na, Ate Pres. Iyang may siya. Konsihal ko, buwan na pa. Naka mo, Kuan. Ako'y bahala siyo. Gasto mo. Ako rin bahala. Hatag lang mo. Amot lang mo. Kaya ako'y bahala siyo. Yeah, but ikaw sa nga nag-record ta dire usa sa ka ingon porpres ato pero wala gi klaro. Wala gi klaro ingon ay panganda mo kay bisita na to karon si Juan Mayor Gulyat mo anhe. Mo to bisita karon paganda mo diha aron pag abot na ingon dayon nga. Mao ni ang atong mayor si Gulyat o dawatan ninyo sa mainito nga pagdawat pagpakin na. Toto siya. Anda ko nila sa kay. Lihon-hon pa. Dapat kinasal. Sa dag inasal. Alam mo na kinasal ka ni pasalig mo pa mga tao mo atak ka kinasal. Holland. Ang kuan mo na umumurang ingon mo robot dili lang diretso. Dili lang diretso ang iyang-iyahan, no? Mrs. Padrunga gyud ang imong bana. Kay ug mao na iyang sikihon. Ug mao na magdaghan gamay ra. Lahi ra. Sa mga katigwangan pa ug mao na magdaghan gamay ra. Umay gamay, daghan ra. No, kayo dili man yung i-employ isip mga Yun. konsehal sa barangay. Imig ikay mo tabang, ikaw na yung mga yun. Oo. Bali na niya.
Yang gibali ba? Nahinumdum na may noo ko. Di ka na ingon nga. Ha, ako ning unhan. Ako mangayon pa din ang mangayon. Di yun magiya ha. Para di na Magiya, mangayon ako. kitakal ko, no? Mga na naman, kag na yung mangayon. Ngayon ako ninyo. Ngayon na naman natin. Kinana, tingali kinana. Iya yun na kaya kay Badlungon si Tina Sawa. May nga nga ay mabutar man sa Kani, ako. wala na yung outline. Ikaw nila, maligaw man na sila na ako. Kaya kaya mo nga, Paul, may mudok si balik-balik. Ingnan man siya. Nainumdum minuon ko sa usa ka lugar, sa usa ka barangay, dili mo sultig asa, nga mangulit na sila sa mga tao, pero dili nun sa barangay official. Sila ang barangay mo, ilang kinaiya kung doon ay masakit silang pamilya, manuno sila sa kabayan. Sa ilang pamilya. Mangayo sila, palitan ako, akong pamilya, naikilantan, na-admit, manuro ko sa kablayan ng barangay, mga kong amot. Oh, riyak ko na. Di ba kung mga kamot ka na namang namatyan si Bako, mga yung hinapang, ano Pero magkuhaton ta siya sa mga tao nga maoy mo offer. Uy, magdagnot bok, oy, mga yung kamot ka, sakit ilang pamilya. Hala ko. Lain po to atong amigo, Ate Pres, nga katong ang ipakugo siyang bata, 35 ko mo. Dawin niya. Tag 500 ako. Ginoo ko. Di kwan siya nga. 500 gyud ako. 500 ako. Dili to papasun tas katedral dito mao. Kaya. Katong ipakita, 500 ako. O siya ang sugod na likod ka. Oo. Wala ni, paano na slide kalibutan? Ang kaluyan ng iyang kag. Nahala! Nagasalamat sa pagpanagat ito, ito naman noon. Good ako.